Pagwat ha. Ayan guys. Titingnan natin kung hinog ba or hilaw itong karnaba. Anak ko. Anak ko kay magkuha ko. Oh. Ito guys, sayang oh. Daot na, daot. Daot na, daot. Kinagat na ako ng mga sulom. Hello, papaw. Uy! Oh. Hilaw pa. Naog na. Ha? Dali na? Naog na ko? Naog na ko ha? Hilaw lagi na. O daot na. Ingon ko daot.